Psalm 31 verse 12. Kung nasa amen? Tanan maningdog palayo para sa pagbasa pulong sa Diyos. Psalm 31 verse 12. Kung nasa amen? I am forgotten as a dead man. Time out. This verse is mistranslated. I am forgotten. Let me read it. I am forgotten as a dead man out of mind. I am like a broken vessel. That phrase, out of mind, he translates sa Bisaya nga patay nga tao nga wala sa hustong pang-isip. I have a question. Kung patay na ka, how can you have hustong nga pang-isip? It doesn't make sense. It doesn't mean out of your mind. It means you're dead, so you're out of their mind. Kaya dalit na sila mo kita ni mo, gilubong na ka, gikalimtan na. That's what it means. So it's twice. I am forgotten like a dead man who's been forgotten. That's what this means. But we'll read it as it's written because I can't figure out a better translation when we get there. Verse 13. For I have heard the slander of many. Fear was on every side. I skipped something. I'm sorry. Let me start from the beginning and stop talking in circles. I am forgotten as a dead man out of mind. I am like a broken vessel. For I have heard the slander of many. Fear was on every side. Well, they took counsel together against me. They devised to take away my life. But I trusted in thee, O Lord. I said, Thou art my God. My times are in thy hand. Deliver me from the hand of mine enemies and from them that persecute me. Bisaya, ako gikalimtan ingon sa uskapatay nga tao nga wala sa hustong pang-isip. Ako sama sa uskabuwak nga sudlanan. I want you to notice that. Ako sama sa uskabuwak nga sudlanan. Kay ako nakadungog sa butang-butang sa daghan. Ang kahadlok ana sa matag kilid, samtang sila na nagsabot batok kanako. Sila naglaraw sa pagkuha sa akong kinabuhi. Apan ako misalig diha kanimo, O Ginoo. Ako miingon, ikaw mao ang akong Diyos. Ang akong mga panahon anaa sa imong kamot. Ipalingkawas ako gikan sa kamot sa akong mga kaaway o gikan kanila nga naglutos kanako. Title of my message is that first line in verse 15, my times are in thy hand. This afternoon I just felt drawn to that, but I said, Lord, I don't know what to preach about that. I like it, but what do I preach? Ang akong mga panahon anaa sa imong kamot. We have a little bit of a longer introduction, but we'll come back to that. I won't preach on that subject. My times are in thy hand. Magampon na ta. Ngayon ko mo makalingkod para sa mensahe. Karon, Heavenly Father, would you please bless us now? Lord, you know I need your help. Lord, it's Sunday afternoon. You've given us a good day. The Holy Spirit of God, would you please encourage our hearts? Would you strengthen our hearts like you promised you would? Would you help us to have faith in you and trust you to bring us through our trials and our difficulties? Lord God, would you please fill me with your Spirit right now as I preach your word. Please, Father, help our church. Help me to help them. God, I can't preach on my own. I wouldn't want to try. Please, Father, help me, Lord. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Kaya sa panahon nga si David nagsula sa Psalm 31, ana siya sa lusod nga panahon sa iyang kinabuhi. Sa diya nagsugod ko, nagsulat sa message, I wrote, in my opinion, this psalm was written during the time that David was running from King Saul. But that was what I wrote at the beginning. By the time I finished studying, I'm 100% sure. Kini nga psalmo, gisulat ni David, samtang naglayas siya, nagkagyo siya, gikan ni King Saul. Look with me at verse 11. I want to show you what I mean, how we can kind of figure it out, because the Bible doesn't tell us exactly, but you'll see it makes sense. Psalm 31 and verse 11. I was a reproach among all mine enemies, but especially among my neighbors, and a fear. I was a fear to mine acquaintance. Ang mga kailan ako, nahadlok sila. They that did see me without fled from me. Ako us katalamayon taliwala sa tanan na akong mga kaaway, apan ilabina taliwala sa akong mga silingan. O usa ka kahadlok
ngato sa akong mga kaila, ako us kakahadlok. What's that mean? Ngato sa akong mga kaila, sila nga nakakita kanako sa gawas, mikagyugikan kanako. To me, this is the best verse in Psalm 31 to show us that David was at this time running from Saul. I want you to think about this with me. Ang tibok ging harian nahibalo sa batasan ni King Saul. Pero naiusa ka story nga mo pakita nga labaw sa uban mo pakita sa batasan ni Saul ni ining panahon na samtang nag-chase siya, naggukod siya ni David. Sa dihang si David gipugos nga naglayas gikan ni Saul kay si King Saul balik-balik nagsulay mo patay kaniya. Sa dihang gipugos siya naglayas. Wala ang nasod, wala pa kabalo kay si King Saul nagtago sa iyang plano nga mupatay ni David. So daghang tao sa king harian wa kabalo. So si David naglayas ngadto sa uska syudad sa mga pari. Ang tibok syudad ang mga pari, mga kaliwa ni Aaron. O nagdo siya sa, I think the high priest at that time, perhaps not, the Bible just calls him the priest. Iyang ngalan si Ahimelech. O si David nagdoon ni Ahimelech diha sa syudad gitawag Nob, N-O-B. Og ang si Ahimelech na surprise sa imong mga sundalo nga naman ikaw ra isar pasing pipila lang because David does talk about his young men, but wala siya panon, wala siya kasundalohan, and David lied to him. Si David nagingon niya ang hari naghatag na ko sa sikreto nga mission. And I was in a hurry, nagdalik yun ko, so nalimot ko, wala ko nagdala, wala ko itay mo uli, mo kuha sa ako mga armas. And he said, nabakay bisan unsang pagkaon, o nabakay bisan unsang armas, nga ikaw makahatag kanako. And the priest gave them some bread, and he gave him the sword of Goliath. Now, that was David's sword by right. Siyang nagpatay ni Goliath, kana nga espada, iyak gayud kaniya. I don't know how it ended up in the tabernacle, but somehow the priest had the sword, and David said, there's none like that sword, give it to me. So this priest, Ahimelech, wa siya kabalo bisan unsa? Og iyang gihatag ang espada ni Goliath ngadto ni David, og mihatag niya og bread. Dayon si Solo nakakaton sa story. Og siya nagpatawag ni Ahimelech kung si Ahimelech niabot nagdala sa iyang pamilya og sila niadto dito sa lugar ni King Saul in 1 Samuel chapter 23. Let's look at it here. I want you to see the character of King Saul. Gikontrol siya sa iyang kasina, gikontrol siya sa iyang kahadlok, nahibalo siya nga si David gipili nga mahimong sunod hari sa Israel, nasuko siya, gana siya nga iyang anak mahimong hari, and he was afraid that David would kill him and make himself the king, and gikontrol siya sa iyang buwang hunahuna, iyang buwang nga kahadlok. By the way, ang tanani ang problema nagsugod diha sa kasina, kayang mababaye, nagkanta sa song, Saul had slain his thousands and David his 10,000. O siya nagsulit, whoa! Mas dako ilang pagdayag ni David kay kanako! O tungod ni anak nga kasuko, nabuwang si Saul. Tanawa, unsay resulta sa iyang kabuwang. 1 Samuel chapter 22 verse 13. Kung nanas, amen. And Saul said unto him, why have ye conspired against me? Thou, nagstory siya ni Ahimelech. And Saul said unto him, why have ye conspired against me? Thou and the son of Jesse, and in that thou hast given him bread and a sword, and hast inquired of God for him, that he should rise against me to lie in wait, as at this day. Dili tinood ka na. Si David wala naghula, wala nagplano mag-atake ni Saul. Buwang ka na. Basaya, og si Saul umiingon nga to kaniya, nganong kamo nagkonsabo patok kanako, ikaw og ang lalaki na anak ni Jesse, kana siyempre si David. Niya nga ikaw mihatag kaniya og tinapay og usa ka espada og nangutana sa Diyos lang kaniya aron siya gayud mo alsa batok kanako aron sa pag-atang maingon ni ining adlaw. Saul's mind was not clear because he was angry and envious. Gikontrol gayud siya sa iyang kahadlok. Nagsumbong siya sa pari. And look at the answer from Ahimelech, verse 14.
Then Ahimelech answered the king and said, and who is so faithful among all thy servants as David, which is the king's son-in-law, and goeth at thy bidding, and is honorable in thine house? Did I then begin to inquire of God for him? Be it far from me. Let not the king impute anything unto his servant, nor to all the house of my father, for thy servant knew nothing of all this, less or more. Yang isulti, wa ko kabalo bisan sa kabayan niini. Wala TV station nag-announce kabayan sa mga problema sa politiko diha sa balay ni Saul. Wala siya kabalo. He said, I didn't know. Pero tanaw ang tubag ni Saul, verse 16. Na innocent nga tao, nagtindog atubangan kaniya. O si Saul, nakadung sa iyang pulong, wala ko kabalong nga ikaw na suko ni David. Wala ko kabalong nga na problema kanimo ni David. Verse 16. And the king said, thou shalt surely die, Ahimelech, thou and all thy father's house. Ug ang hari miingon, ikaw siguro nga mamatay. That word siguro, usay atong gigamit nga nagpasabot basin. Dili sa Biblia. Sa Biblia siguro nagpasabot sigurado, walay pagduda. Ikaw siguro nga mamatay, Ahimelech. Ikaw ug ang tibuok nga panimalay sa imong amahan. That is madness. That is buwag. Innocent siya. What siya kabalo? This is a man of God. Kinang Diyos nung nga tao. He helped David kaysa iyang hunuhuna. Si David ang matinumanong nga servant ni Saul. Tinood man. David was a faithful servant to Saul. Si Saul ang problema. Dili si David. Dayon si Saul nagdesisyon, ako maputay kanimo o gimong tibo o panimalay. Ang tananiyang printe. Look at verse 17. And the king said unto the footmen that stood about him, turn and slay the priests of the Lord, because their hand also is with David, and because they knew when he fled and did not show it me. But the servants of the king would not put forth their hand to fall upon the priests. O ang hari miingon nga to sa mga sundalo nga naglakaw nga mitindog libot niya, liso og patya ang mga pari sa Ginoo. That statement right there should tell you something's wrong. Patya ang mga pari sa Ginoo. Tungod kay ang ilang kamot usab uban ni David, og tungod kay sila nasayod sa diha nga siya milayas, og wala mi pakita niini nganhi kanako. Apan ang mga sulugon sa hari dili mo bakyaw sa ilang kamot aron sa pagtigba sa mga pari sa Ginoo. Can you imagine being a soldier under Saul? Maka-imagine kaniyana ang imong hari nabuwang gyud. Maka-imagine ba? He says, go kill the priests. Ang iyang mga sundalo, ikaw ba? Di ko. Mas hadlo ko sa Ginoo kay ni King Saul. So look what he does next, verse 18. And the king said to Doeg, Doeg wasn't a Jew. Si Doeg, usa ka kaliwa ni Esau. He was an Edomite. What siya'y kahadlok sa Ginoo? And the king said to Doeg, turn thou and fall upon the priests. And Doeg the Edomite turned and he fell upon the priest. That doesn't mean nahulog, it means nagataki. And slew on that day fourscore and 5 persons that did wear a linen ephod. Ug ang hari mingon nga to ni Doeg, muliso ka, tigbasa ang mga pari. Og si Doeg ang idumnon miliso, og siya mitigba sa mga pari, og mipatay niya ng adlaw og kawaluan og 5 ka tawo nga misulob og lino nga ephod. 85 priests kipatay ni King Saul. 85. Now, kana ang kahimtang sa kingharian sa Israel diha sa panahon sa paghari ni King Saul. Now you think about that. Ang hari nagpatay sa 85 priests, not just anybody, ang mga pari sa Ginoo. We're not talking about Catholic priests. We're talking about the priests of God in the law of Moses. Ang kaliwa ni Aaron. He murdered 85 because they gave some bread. One of them, mihatag og tinapay, og usa ka espada. Og wala siya kabalo sa problema ni Saul ug ni David.
Now, kung ikaw anaan niya nga situation, bisan ikaw na hibalong inosente si David, kung ikaw mo kita niya unsay mo buhaton, muli kay gayud. Kung ang hari nakadong ikaw nangamusta ni David basin ikaw pud pagapatyon. Diba? Makahadlok gayud ang kahimtang kay buwang ang hari. Now let's go back and reread the verse we read earlier with that story in mind and see if it helps us understand. Let's us connect this chapter with this time. Psalm 31:11. Psalm 31:11. Psalm 31:11. I was a reproach among all mine enemies, but especially among my neighbors, and a fear to mine acquaintance. They that did see me without fled from me. You see it? Nakitaan ninyo? Kini ang panahon nga si David naglayas kay kanisog, ang mga tao naglikay-likay niya, bisan niyang mahigalat, iyang parente, ang tanan tao na hadlok nga, basin si Saul nakadung, nga ako na duol ni David. Ako mitabang niya, ako nagbaligya niya og mga og pagkaon. Saya, ako uska talamayon, taliwala sa tanan akong mga kaaway. Apan ilabina taliwala sa akong mga silingan ug usa ka kahadlok ngadto sa akong mga kaila. Sila nga nakakita kanako sa gawas mikagyu gikan kanako. Can you imagine that? Mukita ka sa imong silingan, higalat gyud mo sa inyong pagkabata. Si David kanunay siya nagbalhin-balhin laing-laing lugar ug musulod ka sa bagong area, mukita ka sa imong silingan. Oy, kamusta ka? Maglayas siya. Can you imagine that? Everyone knew that David was innocent, but they were scared. Kung ikaw nagtabang ni David sa bisan unsang paagi, patay na kadaan. You're dead. You are dead. He killed the priest. Siya mo patay kanimo pud. Let me show you another verse. Go back to verse 4. Psalm 31 verse 4. Pull me out of the net that they have laid privily for me, for thou art my strength. Biraha ako pagawas gikan sa pukot, nga ilang giladlad sa tago alang kanako. Kay ikaw mao nga akong kusog. Unsay katuyuan sa uskapukot ang paglitag. Diba? What was Saul trying to do to David? Mag-trap kaniya, maglitag, mag-circle, magpalibot aron dakpan gyud. Look at verse 13. Psalm 31 verse 13. I'm showing you how I came to the conclusion this was the time that David was running from Saul. Verse 13. Kung nana say amen. For I have heard the slander of many. Fear was on every side while they took counsel together against me. They devised to take away my life. Kaya ako nakadung sa butang-butang sa daghan. Ang kahadlok ana sa matag kilid, samtang sila na nagsabot batok kanako, sila naglaraw sa pagkuha sa akong kinabuhi. Bisan ang tibok nasod na hibulong nga si David inosente, napay daghang tao nga buot kaayo mo tabang ni Saul. Basta lang ka na magbenepisyo kanila. Ngay daghang tao nga ready na gayud. Hoy, kanang ka ni David, ako mo tabang ni mo. Unsay mong ihatag nako? Na by reward? Tanaw 1 Samuel 23 verse 19. This is not the only time this happened. Ako mo pakita niyo sa makausa lang. Si David nasa lugar nagapuyo sa mga Ziphites. I don't know where they got their name. Ziphites. Pero Jews gyapon sila, pero ilang family name ang mga Ziphites. 1 Samuel 23:19. 1 Samuel 23:19. Kunana say amen? Then came up the Ziphites to Saul to Gibeah, saying, Doth not David hide himself with us in strongholds in the wood in the hill of Hachilah, which is on the south of Jeshimon? Now therefore, O king, come down according to all the desire of thy soul to come down, and our part shall be to deliver him into the king's hand. Sip, sip. Mga sip, sip. Kami mo hatag kaniya kay nga naman, pasing si Saul, mag-promote ka na mo.
Unya mitunga sa mga zifnon ngato ni Solo ngato sa Gibeah ug nga nagiingon dili ba gitaguan ni David ang iyang kaugalingon uban kanamo diha sa mga kota sa kakahoyan diha sa bungtod sa Hakila nga atwa sa habagatan sa Jeshimon busa karon o hari lugsong sumala sa tibok tingwa sa imong kalag sa paglugsong o ang among bahin mao ang pagtugyan kaniya nato sa kamo sa hari kini ang situation. Sila naglantaw sa political nga situation. Sila naghunahuna. Si David inosente, si Saul ang naigahom. Kami mo dapig ni Saul kay basing naay benepisyo. Tanawang tubag ni Saul. And Saul said, "Blessed be ye of the Lord." That's Jehovah. "For ye have compassion on me." Hug si Saul umingon, "Panalangin kamo sa Ginoo kay kamo adunay kaluoy kanako." Still talking spiritual. Nagpatay 85 priests pero naghunahuna ang Ginoo mo bless gyapon kanako. But ang Diyos mo panalangin nimo kay ikaw mo tabang kanako. You feel sorry for me naluoy mo nako, poor King Saul. Saman na. Look at verse 22. "Go, I pray you, prepare yet, and know and see his place where his haunt is." It'll be interesting how that's translated. "And who hath seen him there? For it is told me that he dealeth very subtly." Something yung pulong lansis, malansison, malimbongon, malansison, pareho man. Malinglahon, pareho man. Pero kanagigamit dire. Where are we here? "Lakaw, ako naghangyo kaninyo, pangandam pa. Og hibaloi og tanawa ang iyang dapi diin siya kanunay ng nagdangop." Okay, dangop is haunt. That makes sense. Kanunay nagdangop og kinsa ang nakakita kaniya dito kay kini gikasulti kanako nga siya nagabuha sa hilabihan ka malansison. What's Saul saying? "Oh, thank God you're willing to help me. But be careful, ang pingkayo. He's sneaky. Malimbongon siya, dili ka makasalig kaniya." Remember we read earlier, nakadong ko dakang butang-butang batok nako. Remember that? You can't trust him. Siyempre, dili ka makasalig kaniya. Nagsulay ka mo, patay niya. If someone's trying to kill you, you'd run too. I'm trying to show you here ang background story ni ining nga chapter nga atong gituon karon. I want to ask you a question. How do you think David felt during this time of running from Saul? Kung sa imong giunuhon, kamusta ang feeling ni David niyanang panahon na samtang nagalaya siya, daghang tao nagbutang-butang, daghang tao nagsulay mo patay kaniya, na mga sip-sip nagdapig ni Saul batok ni David, why rason? How do you think he felt? Go to verse 12. Go to verse 12. "I am forgotten as a dead man out of mind. I am like a broken vessel. Ako sama sa usa ka buwak na sudlanan." Si David nagampo dere. Psalm 31 is a prayer. Si David nagingon, "Ginoo, I just feel broken." You ever feel broken? Can I use the word buwak? Nagbati ba ka nga nabuwak na gyud ka diya sa mga pagsulay sa kinabuhi? Are you listening? Have you ever felt broken? Gisalikway sa tanan. Nahugno ang tanani mong pangandoy, tanani mong plano, tanani mong idea sa kinabuhi, nahugno na, you just feel broken. Are you listening, girls? Ang tao nga gigugma nimo, nagsalikway nimo. Mga tao nga, the people who should love you, hurt you, and you just feel broken. Kanang feeling ni David. God, sama ko sa sudla na nga buwak. Last week, the last dish ni Ma'am Ruth na dito sa ref.
Ang tao nag-abre sa door, nag-close. Nag-abre sa door, sa close. And hinay-hinay siya, nag-slide. Pero ang kinalasan si Brother JD, so siya ang basulon na to. I asked Brother JD, get me some coffee. Siya nag-abre sa door, nagkuha sa milk, nag-close sa door, nag-turn siya. Boom! Daghang tipaka. Pwede ba tipaka? Shards broken. Do you ever feel like that's your life? Buwak yun. Nag-experience ba ka niyan na? David said, God, I feel like a mug that somebody just dropped. You ever been there? Bug at gyud ang mga pagsulay. Daghang misunderstanding, daghang hurt feelings, daghang pasing panagbingkil. And David said, I just feel broken. You ever been there? We all have. Kitang tanan nagsinati niana. Balik, balik. I've told the story before. Sa among panahon nami sa US, nag-Bible college, minaminyo nami. Yan ang panahon na ikaw ang soul partner na ko. Nakabisita mi sa pamilya si Royal, Deborah, and Rory Jr. Tulo ka bata, just sweet kids. Tas nindo sila mag-smile, nindo ilang attitude, pero ilang duwa ka kinikanan. Si Rory o nalimot ko, si Caroline. Silang duha, mga alcoholics o drug addicts, silang duha. And they'd done different, what do you call them, the programs, what's yung tawag niya na? Recovery programs, what's the word? There's another word for that. Ikaw nagsulti na ko. What's that word? Huh? Rehab. Nag-rehab sila. Pero nag-inom gihapon. And I knew the parents well. And uskad lang, nagsulod mi sa balay, nagastori mi sa bata sa taas, and nagadungog ko sa pagsyagit gikan sa basement. And I could tell nakigaway gyud sila. And ako si Ma'am Ruth, I knew this family well. Nag-share na ko kanilang duha. Minaog mi sa steps kay sa US na mga basement, ilalom sa main first floor na basement sa ubos. Minaog mi sa hagdanan, og si Rory og si Caroline, nakig-away gayud. I mean, nagbisog, nagsumbag, balik-balik ba, tumbling across the bed, nakig-away. Si Rory nagsumbong, siya nagkawa sa akong kwarta. Og si Caroline, wako kabalo sa imong kwarta, balik-balik. Nagsulay ko, nag-stop kanila. Nagkupot ko ni Rory. Rory, unsay mong gibuha? Nahubog siya gamay. Dahil si Rory nagtinog na o nagkuha siya sa plancha, nagtuyok sa cord sa iyang kamot, naghawid sa plancha. Ako nagingon ni Ma'am Ruth, saka na. Kaming duwa may saka. Kuha ko sa akong cellphone, nagtawag ko sa pulisya. Wat na ko'y gahom. Tayo naglantaw ko sa taluka anak. Naglingkod ra sila. Diya sa kitchen table. Wala sila naghilak, just naglingkod. Sila nakakita ni balik-balik sa ilang kinabuhiog. Ang kasakit, mas lalom. Wala na luha. Tung agi sa kalalom sa kasakit. Sila naglingkod ra, nakakita ko sa kasakit sa ilang mata. The two people they love most in the world were trying to kill each other. And they were broken. Sama sa sudlanan nga nabuwak. You just feel broken. By the way, that's a real good reason to never take the first drink. Kanang mayong rason, di yun magsugod. Kaya kung dili ka mo sugod, dili kinala mo undang. Sud kayo ang pagundang, tinuon na yaw pagsugod. Patanon,
Kung dali ka mag-inom sa first shot, dali yun ka mahimong alcoholic. Kung dali ka mo kuyog-kuyog sa daotang barkada, dali ka magsulay sa droga sa first time. Ang tanang droga magsugod uban sa barkada, nobody does it alone. Ang sigarilyo, wala ay tao manigarilyo sa first time siya mag-inom sara, kanunay na ay barkada. Talawang ka, mahalog sigarilyo. Di kaya ni mo, ayaw natin. Kaya na ako, di kaya ni mo. Diba? Don't start. Don't start. Have you ever felt broken? Ikaw ba nag-experience niya ng feeling, I'm a broken vessel? Look at verse 9. Back up a few verses. Look at verse 9. Have mercy upon me, O Lord, for I am in trouble. Mine eye is consumed with grief, yea, my soul and my belly. For my life is spent with grief, and my years with sighing. My strength faileth because of mine iniquity, and my bones are consumed. Pagbaton og kaluoy nganhi kanako Ginoo. By the way, kung maglusod ka, kinahanglan ka sa kaluoy sa Diyos. I'm not talking about mercy for sin. I'm talking about you need to get close to the soft heart of God so He can heal you. Ipaduo sa kasing-kasing sa Diyos aron maka-experience ka sa kahupay nga magikan sa Ginoo lang. Ayaw pagundang sa paghampo diya sa panong kalis sa kalisod kaya ang Ginoo ang makaayo sa kasakit sa kasing-kasing. Ayaw pagundang sa pagbasa sa Biblia kaya ang Diyos ang makahatag sa tinuod kahupay. Pagbaton og kaluoy nganhi kanako Ginoo kay ako anaa sa kasamok. Ang akong mata giut-ut sa kasubo. Oo, ang akong kalag ug akong tiyan, meaning sa kinatibukan, nasakitan ko. Kaya ang akong kinabuhi na usik, pinaagi sa kasubo. Ug ang akong katuigan sa pagpanghupaw. Nasab niyo pagpanghupaw? Sighing. Pagpanghupaw. Ang akong kusog nagakaluya tungod sa akong kadautan ug ang akong mga bukog na ut-ut. I want you to notice what it says in verse 10. My life is spent with grief and my years with sighing. Unsa kadugay si David naglayas gikan ni Saul katuigan. Dili bulan, dili semana, dili pipila ka adlaw, mga tuig. Sama ni Joseph, 13 years si Joseph, you remember that? Wala ta kabalo, pila ka tuig gayud ni David, pero ni Joseph 13 gayud. Mga years. We know for sure, naa siya dito sa Utah, sa Philistines, 16 months. Pero kini nga chapter, gisula sa wala pa si David naglayas nga to sa Philistines. Before he went to the Philistines, he had already been running from Saul for years. And here he says, my years. God, the years of my life are being wasted. Ang akong oportunidad, dere, kinunay naglayas, unsay pulos sa akong kinabuhi, nausik ang mga tuig. You ever feel that? You ever feel that? Kanang background sa atong text karon. Daghang tuig si David naglayas gikan ni Saul, nagtago, kanuna gibudhian, mobot siya sa lugar, mutabang sa tao, dayon sila nagbudhi kaniya ug nagtawag ni Saul. Remember, niabot siya sa Kila, nag-deliver siya sa tao sa Kila, dayon diretso siya nang utana, Ginoo, nagtawag sa phone. And Ginoo, nagadungog ko si Saul mobot diri. Kung siya mobot, ang mga tao diri sa Kila, nga bago pa ko nagtabang kanila, sila ba mutugyan ako nga to ni Saul, ang Diyos nagtubag, mutugyan sila. Sila mo budhi kanimo, ikaw nagtabang kanila, pero sila mo diretso sila muhatag kanimo nga to ni Saul. Mga years nag-experience siya niini, gibudhian, mutabang sa tao, gibudhian, na mga tao nagbutang-butang, namakak, nagplano, nagkunsabo. For years, people have been trying to kill him. Everywhere David went, kumukita siya sa tao, kabalo siya, na chance kanat na tao, musulay mo patay na ko, muputol sa akong ulo, ibutang sa basket, ang mudalat nga to ni Saul, aron makakuha sa ganti. Anybody he saw might do it, kung na chance. Kanayang kinabuhi, mga
tuwig. Pisa na yang mga higala, yang mga silingan, naglikay-likay kaniya. Kung ang yang higala, mukita kaniya sila naglayas. Kaya mahadlok sila nga, sila mamatay sa maniya Himalek. O kini nagpadayon, dilit mga adlaw, mga simana, o mga bulan, mga tuwig. Grabe kayo lisod. O niya na ang panahon na, si David nagsula sa pulong sa atong text verse karon. Look at Psalm 31, verse 14 and 15. Diha sa taliwala sa tanan niyang kagubot, kasakitan, iyang gisulti, Psalm 31:14, but I trusted in thee, O Lord. I said, thou art my God. You listen to me. Na usa ka paagi lang nga kita makalaho sa mga panahon sa kalisod o kanamang pagsalig sa Ginoo. There's no other way. I trusted in thee, O Lord. I said, thou art my God. Then the sentence, my times are in thy hand. Apan ako misalig diya kanimo, O Ginoo. Ako miingon, ikaw mao ang akong Diyos. Ang akong mga panahon anaa sa imong kamot. The word times in this verse in the English means the seasons of my life. Ang mga season, nasa niyo season dari sa Pilipinas na itulo ka season, ting init, ting ulan, ting bugnaw. Wala bugnaw dari. Ano sa inyong gitawag? Bugnaw, basin? I don't know what you call it. Ting ulan, ting init, ting mas init. Kana yun. Sa US, we have 4 seasons. Spring, summer, autumn, winter. Tuyok. Season. The word times is translated as panahon. And the Bible word panahon is used to translate season. What is a season? A season, watch carefully, a season is any period of time with a beginning and an ending. Ang season, ting init, naay sinugdanan, naay katapusan, kay season. Remember the Bible talks about Moses, nagdumili siya sa mga pleasures of sin for a season. He said, I'm not going to stay with the Egyptians. I'm going to follow my God. Musalikway ko sa mga kalingawan sa sala. Kay season lang ka na. Naay sinugdanan, pero naay pod katapusan. A season has a beginning and an ending. Ug bisan si David naglusod gayud, mga tuwig naglayas siya, gikapoy gayud siya sa paglayas. Bisan nagbati siya nga, nabuwag gayud, nahugno na ang iyang kinabuhi. Pinaagi sa mga pagsulay nga murag di gyud mo tapos. He understood that this time of trials in his life, listen, was only one season of life. And he looked at God and said, God, I'm going to trust you because the seasons of my life are in your hand. In your hand means anaa diha sa imong gahom. Can I say it that way? Anaa sa imong gahom. In the hand means it's under my control. If I have something in my hand, ako ang makakontrol karon. Diba? David said, God, the seasons of my life are in your control. David said, God, nakasabot ko nga kini nga panahon masud kaayo. Pero season lang kini. O ang tanan season na ay katapusan. Are you listening to me tonight? Ang tanan season na ay katapusan. David said, God, hining panahon na sa kalisod, ako musalig lang kanimo. Tungod kabalo ko nga ikaw ang nagakontrola sa mga panahon sa akong kinabuhi.
See, David had a promise from God. God said, David, you're going to be the next king. Do you know what that means? This trial has to end. And may I say to you tonight, all problems in the life of a Christian have an end. You say, well, what about someone who has cancer and they die? Exactly, their problem ends and they go to heaven and they never have a problem again. For the Christian, ang tanan problema temporaryo. Season na lang. Niining panahon na lusod kayo, pero ang akong mga panahon nasa kamo sa Diyos. My times are in thy hand. David said, God, I know this is hard. Pero kabalupod ko nga season lang kani. O mas importante, kabalo ko nga ikaw ang mag-controla sa mga panahon sa akong kinabuhi. Truth Baptist Church, listen to me. I want to remind you of a simple truth. Life is made up of seasons. Ang kinabuhi, gihimo sa mga season. Na'y sinugdanan, na'y katapusan. All seasons have an end, including seasons of trial. Kung ana ka sa panahon sa pagsulay karon, listen to me, kini nga season naagayoy katapusan. Kanusa, Pastor Mike, wako kabalo, our times are in His hand, not mine. But I know it's not going to last forever. And I want to remind you and I want to encourage you tonight, diha sa panahon sa kalisod, keep your eyes on God. Keep doing right. Ayaw pag-undang sa pagsalig sa Diyos diha sa panahon sa pagsulay kay ang tanan pagsulay na katapusan. And if you'll stay right with God, siya moaga kanimo lahos sa panahon sa pagsulay. But so often diha sa panahon sa pagsulay, magikan ta, magbiyat ta sa Ginoo, mubiyat sa iyang kabubuton. And then that Christian stays in the season of trials for the rest of their life. Kaya ang Diyos ang makaaga kanato. Turn with me to Psalm 27, verse 13. I'm saying tonight, if you're struggling, be like David. Say, God, naglasod ko karon, pero kabulo ko, ikaw ang nagkontrola sa tanan. Ug magpadayon lang ko mosalig kanimo, magpadayon lang ko mosunod kanimo. Psalm 27, verse 13. Psalm 27, verse 13 and 14. Psalm 27, verse 13 and 14. Kung nasa, amen? I had fainted unless I had believed to see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait on the Lord. Be of good courage, and He shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. Ako naluya na unta. Kung wala pa ako mituo sa pagtanaw sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Asa ang yuta sa mga buhi? Diri sa kalibutan. Si David naging, kung wala ko nagatuo nga nay kaayuhan sa akong umaabot, sigurado naluya na ko, nagundang na, pero nagatuo ko. Dayon verse 14, paghula diha sa Ginoo. Pag maisogon, og siya mulig-on sa imong kasing-kasing, paghula, ako nag-ingon, diha sa Ginoo. Tonight, you say, Pastor Mike, who are you talking tonight? I'm talking to our young people tonight. Dili sila ra, but my first application. Karong gabi, nag-study ko, karong hapon, nag-study ko sa mga batano nga basin naglusod ka diha sa balay. Nagandam ka magsugod sa next school year, makulba ka kabayan sa school. Say, Pastor Mike, wala ka nakasabot sa among panimalay. Napuno sa panagbingkil, ug ako dali makastop niya na. Naluya ko sa akong kasing-kasing, nagbati ko na nabuwak na, nagdaghang problema sa among balay. Listen to me. You are in a season, and all seasons haven't ended. Dili ka magpuyo niya na nga balay, hangtod mamatay ka. Ang adlaw mo but nga mogawas ka sa balay kung Diyos mo hating mo sa imong kaugalingong panimala, imong kaugalingong pamilya,
imong kauliang asawa, imong kauliang bana, imong kauliang mga anak. And you can have a family that glorifies God and loves one another. If you don't give up on God now. Kung dili ka mag-undang sa Ginoo ni ining panahona sa kalisod. You're not gonna live in that house forever. Don't quit. Paghula diha sa Ginoo. Pag maisugon og siya molig-on sa imong kasing-kasing. Paghula ako nagingon diha sa Ginoo. Wait on the Lord. Kay nga naman kay siyang naghawid sa mga panahon sa imong kinabuhi. Seasons have a beginning and seasons have an end. Stay close to God and He'll bring you out of the season. Nag-study ko sa uban sa atong mga batanong nga babae karon. Nagana ko magprangka kaninyo karon. Wala ko nagsaway para magprangka ko. Uban ninyong mga batanong nga babae, wala gyud ka nag-experience sa gugma gikan sa uska Dios no nga amahan. Diya sa imong pagkabata, gibiyaan, ignore, gibaliwala. O wala ka nag-experience sa gugma sa amahan. I'm talking about a godly father. O tungod niya na naibakante sa imong kasing-kasing ni ining panahon na sa imong kinabuhi. O tungod niya na nga bakante sa imong kasing-kasing, nagtingwa gayud ka nga naay uyab, kay nagbati ka, kanamo puno nini nga bakante. May I say the greatest lack in this culture and American culture is godly fathers to love their children. Nga naman ang mga lalaki mo kuyog-kuyog sa barkada, kay gibaliwala siya sa iyang papa. Nga naman mga lalaki mahimong bayot, same reason. Nga naman mga babae mangitaw uyab, same reason. Nga naman mga babae mahimong tamboy, same reason. Mama has a great power in the home, but ang papa ang mupuno sa bakante sa kasing-kasing sa mga anak. Now listen to me. I'm not being funny and I'm not being mean. I'm being, if you talk to the doctors, even unsaved doctors who study human behavior, they'll say the same thing. Ang babae nga dili sud sa iyang papa, kung modako siya gamay ra, diretso siya mangitaw uyab. Are you listening? And the reason is nakulangan siya na ibakante sa kasing-kasing tungod sa absent father. Listen to me, ladies, listen to your pastor. Some of you girls, nagbati ka nga imong kinabuhi walay bili, kay wala kay uyab. O kung nakoy uyab, kung naay lalaki nga naghuno-huno nga gwapa ko, tayo nagbati ko nga bililhon ko. You listen to me, bililhon ka tungod ang Diyos na higuman nimo. Bililhon ka kay ang Diyos naghuno-huno nga gwapa ka. Ako dili, pero ang Diyos man. Listen to me now. Wait on the Lord, girls. Paghula sa Ginoo. Because your times are in His hand. Let me tell you what a girl is doing. Kung babae nangita sa uyab, do you know what you're trying to do? Let's see here. Wifey, come help me. I need a ball pen. Let's pretend kini ang mga panahon sa imong kinabuhi. Kung ako ang Diyos o si Ma'am Ruth ang batang babae, kung babae mangita sa uyab, nagkuha siya sa kontrola sa iyang seasons gikan sa Diyos. Magdagan siya una sa plano sa Diyos o kanakanunay mo tumong sa dakong pagmahay. Are you listening to me? And the problem is not because you're wicked. It's because naibakante sa imong kasing-kasing. And you feel nagbati ka kung nakoy uyab basin, salamat wifey,
Kung nana ko'y uya, basin, mapuno na, wala, I wouldn't feel the emptiness. You listen to me? Yes, you will. Because walay lalaki makapuno sa tibok bakante diha sa kasing-kasing ni bisan kinsang babae. Ang Diyos ang makapuno sa bakante. Dayon ang lalaki, ang bana, mawang dugang pa. Are you listening? Can I beg our girls? Pwede kong maghangyo gayud kaninyo. Tanawa na, paminaw. Undangi ang paggukod sa mga lalaki. Listen to me. Naay lalaki, natro kayo, na kay attraction, na kay gamay nga feelings. Dayon ikaw, magsulay, magduol ka niya, maglingkod, basin siya mag-amba na ko. You're chasing. Nagukod ka. Let me tell you, gentlemen, bisan kinsa nga lalaki nga naay utok, kung mabay mo utok siya mo layas. Kay, you listen to me, girls, kung ikaw makaapas, is that the word makadakop? Okay, what's the word? Sakop? If you can catch him. Huh? Sakop, dakop. Prisoner magyud siya. Kung ikaw makasakop sa uska lalaki, dili siyang tinod lalaki. Kaya tinod lalaki, dili ganahan ang babae mag-lead. Ganahan siya sa attention, pero dili siya magrespeto niya ng babae. Are you listening? Girls, please, stop hanging around hoping the boys will notice you. Now, pipila ka lalaki maglingkod, ang mga babae mo sulod lang maglingkod. Unsay kitang tanan kabalo unsay mong gibuhat. O mga lalaki pud kabalo. They're not stupid. Imbisan siya ganahan sa attention, even if the boy says, I kind of like it that she likes me, he doesn't respect you. I had 2 girls in Bible college who chased me. 2. My daughter can't understand why they would do that. Kahit dili sila buta sa manimo. Beth stole my ball pen. Ang unang babae likod na ko sa English class. Iyang ngalan Ruth pud. Tinood ba? Yeah, not that. Now you're thinking of Rebecca. Siya ang ikaduha. Huh? Rebecca was second. Remember, lots of girls chased me. Daghang gyud. I think her name was Ruth. Huh? Akong nag-lead sa akong panimalay. Every time I see this, it looks like an extension of your camera's lens. Magana. Si Ruth naglingkod. Likod na ko sa English class. Basic English with Brother Millen. O sa kadlaw. Do you understand the expression, she cornered me? You understand cornered? Nagsakop siya nako. Naghula ko gawa sa auditorium, naghula nga magsulod sa church, pero wala pa nag-abri ang door kaya nasa laing service sa sulod, nalimot ko. O hugot kayo, remember the old auditorium? Hugot kayo mga hallways. So, wala ikyas. Hugot kayo mga tao, naghula para sa doors, mag-abri. Siya hi Mike. Hi. I can't remember what she said. She asked me a question, like, do you like this? Or I can't remember. And I noticed, naigamay nga gap, naigamay nga lugar, makaikyas. She said, ganahan ba ka ni ini nga? Nalimot ko, ganahan ba ka? And I said, no.
It was not Ma'am Ruth. Si Ma'am Ruth, maalamon gyud. She liked me first, pero nagtago siya ni Ana. Tinuod, kay siya nahibalo kung ako mugukod, number 1, dili sakto. Number 2, mulayas gyud si Mike. So siya nagtago sa iyang feelings. Bright kaayo. Ang ikaduhang babae, pareho gayud mi sa birthday. January 23, 1985. That's an important day. Ayaw kalimti. January 23, 1985. Pareho gayud mi sa birthday. Yang ngalan si Rebecca. She had a wandering eye. Sabi niyo, wandering eye? Nagtanaw siya ni mo, pero mag-ana. Kanana itabo ka na ako dito sa 7-Eleven sa Cebu. Naibabae dito, Manila. Where'd we go? We were in Manila. Nagpalit ko sa 7-Eleven, nagsulod ko. And I said, pila ni? Ang babae naglanta sa tao, likod na ako. I said, pila ni? And she smiled at the person behind me and said, told me the price. Why tao dito? Pero si Rebecca na siya wandering eye. So maglanta siya ni mo. Hi, Mike. Mas dugay siya, nagbukod na ako. Sa akong birthday, siya mihatay na ko sa box na puno sa candy ug na birthday card. Tas kayo ang note. Ako nag-abri, what's man ni? Na-box, nag-abri ko, na-candy. Na mga note, na-taas kayo nga note. Nagsugod ko. Kana lang, naglabay ko, nagkaon sa candy. Girls, listen to me. Listen to me. I want you to be friendly to the boys, but I want you to be friendly to all of them in the exact same way. Aron wala sila idea kinsa imong crush karon si Mana. Ay, nakuha pong tana. Honesty time. Kamong tanan, naminyo, ang wala naminyo, kinsa na inumdum sa imong first crush. I will not ask who it is. You remember your first crush. Raise your hand. Alright, kinsa na inumdum sa imong ikaduha. Alright, kinsa imong ikaduha. Na inumdum sa imong come on now. Kinsa na inumdum sa imong ikaduha. Alright. Quiet. Kinsa na inumdum sa imong ikatulo. Ikaw pat. Ikaw 100. Kinsa na inumdum? Shh. Listen to me. Listen to me. Listen to your pastor. The heart is deceitful. Amen. You're going to change your mind. If you're 15, you're going to change your mind 10 times before you find the right guy. So nga naman ikaw magsulay mo paambak sa lalaki nga why chance sa umaabot? O mas importante, bisan na chance sa umaabot, why chance karon? Girls, listen to me. Stop trying to get the boys' attention. They're not stupid and they don't respect it. Are you listening? I promise you, you don't understand how men think and you won't understand until you're married, and you probably still won't understand after you're married. Never mind. Trust your pastor. Wait for God. Ang pagbukod sa mga lalaki makatumong lamang diha sa dakong kasakitan o pagmahay. Are you listening? Tanawa ang mga girls nga nagbiya sa atong church para sa uyab. Grabe kayo, lusuri lang kinabuhi. Looy kayo. Huwag ako way gahong mutabang nila. I can't change it. Your times are in God's hands. Leave it there. Uyab time and marriage time is when you're 20 kapin. You ain't there yet, so wait. Paghulat, I'm 15 years old. Bata pa ka. Beth, you're 13. Mas bata pa ka. Ako ang dalaga.
Nakoy kantahon. You will always be a child in my eyes. But when you turn 18, I'll give you away right away. Sunod. I'm simply saying today, wait on God's timing. Ang tao maghula, walay mahay. Si Ma'am Ruth, akong unang girlfriend, wala ko'y mahay. Watch me now. Walay compara. There's nothing to compare. I can't say, akong daan, akong ex, wala, gyud, naghimo niya na ako. Right? No comparison, no regrets. I'm saying wait on God's time. Shh. Okay, here we go. I picked on the young people. By the way, everything I just said to the girls applies to you guys too if you're not 20. Amen. I'm talking tonight. Shh. I'm talking tonight to adults na naglisod og pinansyal. Huwag magduda ka, will I ever escape this season of financial difficulty? Basing kinahanglan kong mag-change sa akong plano. Paghula sa Ginoo. Paghula sa Ginoo. Ayaw mo agak. Is that the word agak? What's the word? Do you understand? Is it agak? No, agaw. I'm sorry. Agak is carry. I'm sorry. Agaw. Kabalo mo agaw? Isn't this agaw? Ayaw mo agaw sa imong panahon gikan sa Ginoo. Don't try to run ahead of God. Wait for God's timing. Pero kung mag-work ko sa overseas, mas dako akong sweldo, mas dako puri mong pagmahay kung mabungkag imong pamilya. Whatever season you are in today, it will pass at the right time. Bisan unsang imong panahon, bisan unsay situation nga ikaw ang naa karon, sorry kung nasayo ko sa grammar, kana nga panahon mo labay sa saktong panahon if you will wait on God. Would you just make a decision today? God, I know my times are in your hand, and I'm just gonna trust you. We get in such a hurry. Tungod maglasud ta 3 weeks. Say, Pastor Mike, it's not been weeks, it's been years. It was years for David too. Trust God. Stay where He put you. Keep doing right. My times are in your hand. Girls, you listen. If you'll do what I'm preaching, I told you I'd forget, I did. If you'll do what I'm preaching, malipay gayud ka sa imong wedding day. Walay babay magmahay sa iyang paghula diha sa adlaw sa iyang kasal. Can I give you the illustration? Help me, wifey. Some of you young people, naglisod ka sa imong pamilya karon. Kung imong tuig, kung imong kinabuhi 70 years, this is 70 inches. You say, Pastor Mike, I'm 15 years old, naglisod ko. Okay. So you're 15 years old, so you're about right here. You have 3 more years and then your life changes. Wait. Pastor Mike, kinahanglan ko sa uyab karon. I'm just gamingaw ko. I don't feel like my life is worthwhile. Wait, it's only 2 or 3 more years. For you, Beth, it's 40 years. Pero you have a lot of life left. Ayaw mo guba ni ini para sa kalipay ni ini. Paghula sa Ginoo. Paghula sa Ginoo. Sakto ang iyang timing. Every head bowed, every eye closed.